Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang pugkos sa panaghigalaay o pagbinatiay nga naghiusa kanato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios nga sa kanunay nahinumdum sa atong mga maayong buhat ug nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita karon alang sa atong igsuon nga si Nanay Hiralda. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa atong mga pagampo alang sa atong igsuon. Maghinulsol na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O ganinyo mga igsuon, kay nakalapas na kuguyamot sa una-una sa pulong sa buhat. Ug sa wala pag-uhat sa angayng buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, Pangunahing Birhen, sa tanan mga anghel mga santos. O ganinyo mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, upasayloon ang atong mga sala. Ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa mong igsuon nga si Nanay Hiralda nagpadayag sa kamatuoran. Kung unsa kamubo ang among kinabuhi dining kalibutan, apan alang niadtong nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos. Nimoy hinungdan sa panagbulag sa pagkayusa mo kanamo.
Ania kami nahiusa sa pagtuo paglaom, isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadahangat kanamo ang kahayag sa paggabanhaw ni Kristo ining panahon sa pagsulay o pagbangutan, samtang nagaampo kami alang sa mong igsuon kang Nanay Hiralda ug sa tanan nga nahigugma kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ug atong paminawon ug pamalandungan ang mga pagbasa. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nasayot kita nga ini katun-as niining atong yutan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios o puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Dios. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palahibihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumduming ang imong kaloy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukat pagkaniadto. Sa imong kaloy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Upaya ang mga gaguol sa akong kasing-kasing, upalingkaw sa akong mga kasakit. Tapos ang akong kayugot ug ang akong pag-antos, ug wag tanga ang tanan ko mga sala. Amping akong kinabuhi ug luwas sa ako, ayaw itugod nga kaulawan ako. Kay nagadahom man ako kanimo, mag-amping utagan ako ang kabuutan, ug katarong kay nagapaabot man ako kanimo o Ginoo. Kanimo Ginoo, ibayaw ko ang akong kalan.
palihog manindog alang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw. Pagandam kamo sa bisan unsay mudangat, magsigugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik silang agalon, gikan sa kubira sa kasal. Inigabot niya o ginigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Ulahan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan silang agalon nga nagtukaw o nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan o silbihan niya. O bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kon mabot siya sa tungang gabi o kadlaw na. O liman ikini, unay balo pa ang tagbalay kanus mabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa, kamu usab kinahanglan mangandam, kay anak sa tao, muabot sa oras nga wala ninyo siya paabuta. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Palihog maglingkod. Pag-usap mayong gabi kanatong tanan. So siguro sa ingon ani nga sitwasyon kung ako yung magdala, so open din ako. Kung isa tiwiling ang mahatag og mensahe, so tagaan ko na ako time. So sa mga magod sa GKK sa Kasilak, so ingon ani nga panghitabo, wala may gipili kung unsa nga atong gibarugan karon, Katolik man o dili Katolik, open. Kaya kini ang panahon nga makadungog po ta sa mga kasinatian sa matagusan nato kinabuhi. Diin mo'y atong matawag o gabayan po kaya sa itong pagkinabuhi sa pagpanikamot sa subay sa kapotol sa binagyo sa iyong mga kasubuan. So muna yung pinaka-importante. So usuna ko, isa tong willing ang muhatag o mensahe. Karon nga time, i-open ako. So hangyo lang po na ako, dili po na kayo nato taso. Hindi po lapas o 5 minutos. Kaya kung kasobrahan man god, parang ang maminaw, di na po guwan ba? So kana nagong guwan, inato na po god. Walay problema, og naayot doon yung isa ka oras, walay problema. Ato di ako nga guwan. Okay, so kung i-open kung sa itong willing po mahatag, so natin ang microphone.
Sir John. Hello. Okay, may ngabi ka na itong tanan. Especially sa pamilyang Dano and Daging. Kaya sa dalaga pa si nanay daddy is Daging. Then Kabanaog Dano. So sa mga kaparintihan, mga kaigalaan, kauban ako ang GP Kakasilak nga nagahalad o prayers pag-ampo para sa kay manang daddy nga ni biya na ni detach na no sa immediate family o gani ubay-ubay gyud karon nga ni adto diri para duaw muhatag pod og pag-ampo alang kaniya. Now, binihan, nagtanaw mo ko, murag wala may ni una. So, atuan na lang sigurong unhan. Ano po ko diri sa sulod kung basig na ay mo una pod. Sige, ano na lang siguro ni. Going back sa ato ang nadungog nga reading sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. O dili lang to, no? Para sa kuha, dili lang para sa taga-Korinto kung dili para kanatong tanan nga nakadungog sa mensahe unsa ang katong mga mensahe nga gi batbat dito nga ang ato ang lawas kung dili daw ta mo agi o dili ta mo mga ingani magpabilin ta sa kanang something kanang makasasala ba nga mo nagyapon sa tuwa ang kanang panghuna-huna nga kalibutanon nagahuna-huna ta kung unsa ang ato ang mga material nga naangkon or maangkon. Pero dito sa unang pagbasa is giingon gyud dito nga after ani nga kamatayon maangkon nato ang kaluwasan. Then sa nahitabo sa ato ang igsuon karon kay manang daddy pagka matay niya daghan gyud kayong naghatag og simpati nga ingana. So meaning daghan kayo nga nagmahal sa iya dili lang sa iyahang pamilya kundi sa iyahang mga natabangan kay kanimang gyud sa amo ang pamilya pod kung unsa gani ang bation sa ato ang amo ang lawas diri gyud mi muduol
una nga nakurat do kami nakurat jud ug ningon nga uy sayang kay wala na sining daddy. Pero kung madunggan nato or nadunggan nato ganiha ang pagbasa, makaingon ta nga siya is na himo na niya ang iyahang kanang gimbuhaton diri sa kalibutan sa iyahang pamilya o angay na siya nga mo adto sa tuang langit ng amahan. Kay gani before nag-end ang katong pagbasa naagyo didto nga unsa ang atoang binuhatan diri sa kalibutan, maayo man o dautan kita pagahukman. Dito pod sa Ebanghelyo nga gikuha dito sa libro ni San Lucas, nga po dito no ang promises na dito nga kanang before sa promise na po dito ang katong ang ato ang kinabuhi ba along the way sa ato ang kinabuhi unsa ang ato ang nahimo diri sa kalibutan unya kanang naay pangutana dito nga andam bata sa unsay angayng may tabo. Katong gingon nga kung nasayod pa lang kita kanus moabot ang kawatan dapat mangandam ta. Mao po ni karon ang nahitabo sa atong igsuon kay nakoy nabasa dito nga comment nga naay time nga nagsakit na siya gibati, grabe iyahang gibati pero wala siya nahitabo. Pero kadto lang nga time nga katong pagkahitabo niya nga nagingon pag yun nga dili siya kanang something kanang dili siya grabe ba pero libiya siya ato nga tumura. Mao po na nga ato ang dapat hinumduman or hinuklugan nga ang atong kinabuhi is naay katapusan. Ang pangutana o kanusa ang kana pod is ato po na siyang ansiran nga dapat sa matagutlo sa ato ang kinabuhi is ready po ta sa ato ang kung unsa man ang ato ang mahitabo. Dili pwede nga moingon ta nga ugma na lang ta mangandam, kundi sa matag kinabuhi, sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi dapat ready ta sa ato ang unsay mahitabo. Kay gani na dito nga mao ito nga dili ta makahibalo kung kanus moabot kini nga panghitabo. Mo na nga ato ang challenge karon siguro diha sa unang pagbasa o dito sa Ebanghelyo para sa ko is kinahanglan nga maghimo og maayo dinhi sa kalibutan para kung unsa man ang mahitabo sa atoa naay judgment nga ato ang pabuton. Og diri pod sa Ebanghelyo kaning pagpangandam dapat mangandam ta pirmi kung unsay atong mahitabo like ni Manang Daddy wala gyud tay madungog nga mga unsay negative kay ano gyud kay siya kanang kung makaya lang niya unsay dapat niyang itabang kay naman gyud ni say kahibalo mutabang gyud ni siya dili nimo baliban mo na nga sa amoa na ano gyud na feel na mo nga kanang subo kayo sa pamilya pero kaning atong gihimo karon is nang hinaot mi nga naka-comfort ko ni sa inyo ha nga dili lang ta mo focus kung unsa ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan
Kundili, dapat natong hinumduman nga naa pay pinakaimportante nga ato ang pagapangandaman kung moabot sa ato ang kinabuhi kining nahitabo sa atong igsuon. Unta kita tanan is ready andam nga mudawat kung unsa ang ihatag nga judgment sa ato ang langitong Amahan. Kana lang siguro gagamay nga refleksyon sa akong nadungog nga mga pagbasa karong gabiyo na o kinautunta nga kita usab nga nakadungog is hinuklugan nato kung unsa man ang mga kakulangan pa sa ato ang kinabuhi o unsa pod ang dapat nato nga ipadayon aron ubra namlag makaangkon puta og kinabuhing dayon. Kana lang dagsalamat og maayong gabi kanatong tanan. Dengan kayong salamat, Sir Jun. Kayong uban, napay nasa gawas. Okay, sa tanan, usbon ako mayong gabi o sa pamilya, sa dano o daging.